COMELEC gikonsiderang highly contested ang 11 ka munisipyo sa Basilan, samtang 41 ka barangay sa mong probinsya ang gipaubos sa areas of concern. Si Darius Relatado alang sa dugang detalye. Tungod sa nahitabong pagpamusil patay kang Albarca Mayor Darussalam Lajid ug pagsulay ug pagpamumba sa balay sa usa ka kandidato pagka-mayor sa Akbar niadtong Enero 15 ug Petsa 27 sa Lamitan, Basilan, ang gikonsidera kining election-related violence sa COMELEC. Hasta na ang pagpamusil sa pipila ka lider sa barangay gami suporta og kandidato. Mao kini ang pipila sa mga gisgutan atol sa gipahigayong Joint Provincial Security and Coordinating Control Conference uban ang COMELEC, kapulisan, militar, Provincial Treasurer's Office ug Department of Education sa Basilan. It is considered hotly contested. Yung rivalry is very malakas talagang nila ang laban. In fact, all municipalities are being contested. Hinoon gipaniguro sa kapulisan ug kasundaluhan, ilabi na sa Joint Task Force Basilan ug Basilan PNP nga paigo ang ilang puwersa kung aduna gayud magsamok-samok sa umalabot nga eleksyon. Ilabi na sa pagsugod sa campaign period sa national candidates karong Pebrero 8. Though mayroon tayong mga areas na na-identify as areas of immediate concern, but still yung kapulisan natin, yung kasundaluhan natin ay enough pa naman and ready to protect yung mga voters as well as yung integrity ng ballots. Ako si Darius Relatado para sa One Mindanao.